Mawa hinuon kay dito may kanang diskubar dito si kuan kanang Cebu kay tagsar ko mudulhog dito god nya kuan mi kanang nakoy kauban mga amigo nako soon biya to soon na mo sa may entrance na may 18 na ba wa mi nanod kuan man mi god pitor ka buak ug ako maminyo di na ako pakan og buwad akong asawa ay unyi na yung kahurot sa ginamos matay ka buang kay gahapon isud ko eskwelahan ba complete uniform ko nya sayo kayo napa koy ID buong kuwam ko pasudlas gwardiya pag suna ko anam siya nga dong di pwede dire ngutan ako akong pangutana nga nung di ko kasud dire buang exit mo dito na sud nga koy amigo nagluling in the deep siyang kwarto ba nga ni sud bitaw na yung lulo pasangil pag pusil-pusil ang buang niya bang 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 anab ta niya lo pero galulo gyud ka nag-storytelling mismo lolo anak ko lolo nga nakakita ko na siya ng Titanic ani pag unlod ko na to naa si ato pag kuan niya ato sige siya ay pagsugod pa ko no kay bawo na siya nga manunlod gud tong barko gud kay nya madugayan wa mo gimutuon niya sige siya sagit mayo sagit siya kaunlod na dong barko yabag nga pag kuan ato pag tiud-tiud wa mo gimupatuon niya naabot lang sa punto nga naabot ang security guard human gipagawa siya sinihan matay ayaw gyud ka og balot bay kanang balot na makabuta tayag ta kumigo kuha si balot iyang gidukdo nya ablihan yung butangan yung mga gamay amaw kiyo kay iyang gilile ag gituhe grabe lagi agtubto ko sa mubukit nga maagto ko dito ngita ko gubat lutang god ako na mausa mo pusel sa unagat nga mahuman mga mayan kay kung mga kontra niglihay na kusto igo lahay kus wala igo amay pagmulige amaway no na tong akong maestra kay di pa drawing ko isda pero tulog dalian na god mas drawing ko ato man ani duol mahinuon nga ana siya nga hugaw kuno kaayo buang sinugba ang gudto dito ko sa ang doktor ba ako'y agaw, namatay, tungod sa hipa baka ng kuan, gilo-gilo ang mata. Pagkahuma na to, ana man tong doktor nga, ipakrimit ko no. Hakuar ba mi kwarta? Abot na mo dito sa krimitanan. Ana mi dito sa hukrimit, nga, bay, si, kuan ka, tunga rin mabayad na mo, bay. Ni ana sa tong tao dito nga mo krimit. Hapkok na sa kuno. Tira kay itong lambay akong giluto ganiha dito ay. Kay pag lunod na ako, gamay ko kay tubig akong gibutang ko. Yung pagbutang ko ana. Pag-abli na ako mga 5 minutes guro to. Yung pag-abli na ako ana. Wa man maluto. Mga 5 minutes go. Dahil init ana. Pag sirado na ako. Tiyon mga 5 minutes sa sad. Di ablihan na gila ko hinay-hina. Ang buang di ang kulira. Kinto, mao tunga maluto. Na ako'y sad story kanang akong amigo bisita siyang uyab dito sa ospital nya kanang insik man to yang uyab nya ang babay kay luoy kaayo ni ana siya nga hoktik chingwa nya aman ang katong babay namatay pagkat kuan mga pila to ka simana ang katong laki nangita gyud sa mine nya ang kuan meaning di ato kay ay tamaking oxygen yawa ka. Ay mo katawa sad story gani. Usahay ug maghila ka way makakita sa mong luha. Kung malipayon ka way makakita sa mong pahiyom. Kung nasakitan ka way nakakita sa mong kasakit. Pero testingig pangutot o di ba lingi-lingi lagi na mga kulira. Matay buanga kay pakanta ko dito sa eskwelahan hastang buanga na marugtaran. Ang ako gikanta lupang hinirang. Matay buanga kay dito kung Manila wagi sugo ko amigo og kanang paalsa o sa kuan o sa kasako nga bugas nya di mo ko kadaog. So ako tong gikuan nagpadayong ko sa kong amigo. Kupot din sa spikas nya ako rin spikas. Ana siya nga grabe ang bigat pre. Ana sa ko nga abitaw. Buang gibuhian sa buang takdakan ang kunti elos kita. Matay buanga ni syudad kay kanang niagto ko dito ka laag ko ato katong wag na ilang pinig sa gawas tong dako tong
murag ulam guro to nya. Tawag ato nila kay Jollibee. Welcome kaayo ko dito kay inigsud nimo mo ana sila. Welcome to Jollibee, sir. Anak kaayo. Nigawas po nimo. Ingnon sa gag. Thank you, sir. Come back again. Nindot kayo dito. Ay, nagsunod ako balik syudad. Agto yapon ko malibang. Matay niya mo mga silingan dire kay mga isog kayo nya nauso man ng tinigbasay ris mo kay wa may pusel. Pag tinigbasay nga putol bitaw ng duha ka paa, duha ka bukton. Ang nagniluwaay lang mo. Pagka magniluwaay nahurot malaway. Aw dito nanigwan nagnihiwiay lang. Nakoy amigo nga daghan kig anak man ngonsulta dito sa kuan ay doktor anak siya dito sa doktor. Dok, unsay maikonsulta nimo nako nga di ko kabuntis pirme? Anak nitong doktor. Sige dong, hatagan ti kag aning kondom do. Paghatag sa kondom. Ana ang doktor nga ipasulob ra ko no. Uli din siya. Kuan mga pila to kabuan, mga usa ka buwan. Balik din siya sa doktor anak daw to siya. Dok. Kuan kayo dok? Kanang pertigyong gamita sa imong gihatag dok. Tong kondom. Pero na lang gyud ko problema daw. Ito ne,